ani ang senaryo. Dunay usa ka batan-on nga among gi-invite nga maapil sa camp, naka-apil siya, pero kanila gihang kaaway manikamot ba nga naabot siya buhaton nga aron ng babagan ang trabaho, ang bulaton sa Ginoo. So ang nahitabo pag human og sa camp, nagplano mi nga magtapok. Unya sadly ang kaaway nangita gid siya pamaagi sa dihang nagunahuna mi nga unsa lagi kanang mamutong mi. Pero ang nahitabo is ang katong batan-on kay siya man ang kana kung ni volunteer siya nga siya ang katkat, grasya sa Ginoo, ang katong maong bata gyud nahagbong gyud siya. Nahagbong siya sa lubi nga perting taasa kaayo. Atong tayma nga pag report sa kuha nga munang paghitabo. Suddenly gyud ang kanang fear. Ning kwan gyud ang fear sa kuha nga unsay mga possibilities nga mahitabo. Pero despite ato nga naay fear nga murag nagpalibot sa ako ang emosyon, naagyod ang gamay tingog mayon nga musalig ko sa Ginoo. Saligan na ako ang Ginoo bisan tuod aning makakahadlok nga sitwasyon. Ug salamat sa Ginoo bisan atong nga panahona nakita na ko gyud ang kamot sa Ginoo. Ningon jud ko usa gyud sa prayer, ningon jud ko nga Lord labani ko, Lord labani mi, tabangi ko Ginoo, dungga mungkin ako, Lord, hear my cry, hear my prayer. Ug atong tayo magkita gyud sa Ginoo kay nganuman ang maong bata pag adto sa ospital usa gyud kada kong buhat gyud trabaho gyud sa Ginoo kay nganuman ang maong bata dili gyud ingon kaayo nga dako ang damage sa iyang spinal cord. Hello everyone, welcome to this video. Karon nga video mga kaigsuonan, gibuhat namo ni tungod kay natay usa ka pastora nga tungod kay birthday man niya karon. So, mag-celebrate ni sa iyang birthday, muna nga muhatag pud siya og pagpasinungog sa tumbuhi nga Dios. Kani si Pastora Kat na ana po'y ministry, nagihatag ang Dios sa iyang kinabuhi usab karon, kauban ang iyang husband. Siya ang amo ang youth pastor kaniadto way back 2014 sa Assemblies of God Gango, and nahimo sad siya nga music director katong time papud namo. Ngayon nagpasalamat kog dako sa Ginoo nga wala gyud natapos adto ang among koneksyon hangtod karon naragid gyapon ug karon nga panahon among i-share sa inyo kung unsa man ang kamaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi ug unsay gipangbuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Muna karon unsa may mo ikasulti ana? Pastora Kathleen. Okay, before that, una nagpasalamat ko sa kagayunan nga niya makahimamat ang usa pud ka batan-on nga dasig kaayo kaniadtong hantod karon nagpadayon nagpabilin nga madasigon labi na sa Kristiyanong inspired. Nalipay kog dako sa Ginoo for this privilege for having me. So kining akong pagpadayag karon sa kasinatian sa pagkamaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi, since it is my birthday, mo gyud pud ni ang trabaho nako pag-declare, pagpasidungog sa tanan nga gibuhat sa Ginoo sa ako ang kinabuhi gikan pa kaniadto ug hangtod karon nga nagpadayon ko. So just a short background lang, usa ako ka pastor's kid. Nagdako gyud ko nga naag gyud nakita gyud nako unsa ang buluhaton, unsa ning pamuhat ministry, nakita gyud nako na siya. But bisan tuod sa inana nga ako ang gidak-an, niabot gyud pod sa point sa akong life nga kanang nangita ko or kana bang ning suway ko ning try ko sa lain nga path. Do kabalo ko nga mo nin tay dapat nimong buhaton inana. Pero I really choose pagpili gyud nako nga gusto nako nga tahako ni nga kaning opposite nga path nga kana bang dili unta gusto nga moy lakwan sa akong ginikanan. So muna nga along the way ana nga akong pagpili
naag yung mga nagkalain-laing kasinatian isip batanon when I was young kuan gyud kanang ang wala na lang gyud nako siguro is kana bitong mga butang gyud nga makapadaot na gyud kaayo sa kanang sa mentality, pero other than that vices nasulayan ako na kay gusto ko nga before na ako makuan nga unsa gyud nakatinuod ang Ginoo nga kay dili ko gusto ba nga kana bitong sunod lang ko kay unsay gipasunod sa akong ginikanan. I really wanted to know and see kung tinuod unsa gyud ka tinuod ang Ginoo nga ilahang gisulti o gitudlo sa ako up. Then I want to really experience Him personally, not until muna na-encounter na akong Ginoo sa akong kinabuhi and makaingon ko nga buhi gyud siya nga Dios tungod kay despite atong mga panahona sa ako ang pagpili sa akong kaugalingon nako nga kana bang way of life, nakita gyud nako nga puro gyud dili maayo nga ako ang naagian. And usa sa butang gyud nga nagrema gyud first time in my life nga nagrema gyud ang pulong sa Ginoo sa kuha, that was from Psalm 118 verse 17. Ingon diha, I will not die but live and declare what the Lord has done. Kay anang panahona nikalit lang adunay gibati nga akong lawas nga mga wad-an na gyud kog kusog, una na gyud nako mauna gyud ko ang katapusan sa akong kinabuhi. Pero sa diyang ningon ko nga Lord, kung nakasala ko Ginoo pasaylo ako, and then kung wala na kay plano sa akong kinabuhi, kuhaan na lang ko tungod kay kana nagyong wala nagiumoy ang akong lawas. Ngao na nako murag mas maayo pa nga kuhaon na lang kaysa mag-antos ako. Pero mao na ang word nga gipadayag sa Ginoo sa kuha nga ningon nga you shall not die but live. So ningon ko nga ay napaday kay plano nako Lord. So murag ni agree ko sa word, ningon ko nga sige Lord, kanang pilion na tika unya buhi ako kung nakay plano sa akong kinabuhi, buhi ako, ibalik sa ako ang kusog. The following day nabalik gyud ang ako ang kusog, and dito pa lang daan nakita og nasinati gyud nako nga buhi gyud ang Dios nga nakigsulti ka nako, nakigstorya nako nga naa gyud siya nganong makaingon ko nga buhi siya nganong man nahimo gyud nga katong butang imposible alang nako nga magbag-o bisan sa ako mga kaubanan sa una, makaingon gyud sila nga imposible na gyud ang kabag-uhan, pero nakaingon gyud ko nga buhi gyud ang Ginoo kay makahimo gyud siya pag-usab sa imong kinabuhi kung tugutan lang gyud nimo siya. So ana pa lang daan kita nako nga ang milagro sa Ginoo ngani sa ako ang kinabuhi. Hallelujah, praise God.